sa karon sa US nag-implement na sila og generative AI overview sa ilang Google search. So kibali in short, ang mga search result nato sa Google karon, they are embedded with mga AI na nga results. So sa Philippines wala pa na siya na-implement, pero sooner or later, no, moabot gyud na siya. So karon atong i-test kana siya nga results. So even though nato sa Philippines, pwede nato ma-turn on na siya. So go here sa Search Labs, and then AI overviews ang tawag ana. So it used to be Google search generative experience, pero karon AI overviews na. So as you can see here, ato na gi-turn on, no, kaning AI experiment or AI overviews. Okay, so when you go here, naka-turn on na siya. Example, I type in how to learn SEO in the Philippines, nanadayon tay AI result here, no, nga iyang ipagawa, so tubagon ni Google. And when you check here, naapoy mga websites here which are resource websites. So usa ang Pinoy SEO as resource website, ani iyahang gi-check ni Google nga AI. So that will happen if ang imong website is authoritative na sa imuhang niche. Karon mo ni atong result. Dili sa ubos makita din nato ang mga usual nga organic results. So mo na ang progress sa ato ang search results karon. So